Hi everyone, I've been gone for a long time. It's me, Alex Jordan. Kuhan dyan dyan mo try taog ASMR. Mukbang ASMR ng aking makaon diri dahil. Sana all. If nag-wonder ka, ano niya akong dunggan ka na. Kuhan siya ka na. Pero toki dahil napatangta sa keloid. So, mo chika. Ay sabi mo, serious ako kadit. Kuan sa serious ako nang kuan. Wala na ko kayo mo video kay napaninot man ko sa akong skin. Magikapoy jud ko gonghong dahil mura ko atay. And then, maura na siya. Mga pinaka videos kay maghimo na ko girl. Don't you worry. And madungog ang mga sabot diri. If makadungog kag mga ero, portahan, electric pan, pasensya na. Okay, first time na ko ron. So, let's start. Night thirsty. Basta every Thursday gani upsize jud na sila. So, if ever Thursday gani, ato jud sa thirsty. Dili sponsor, pero if cut ka dahi, kuan siya ka na. Every Thursday kay upsize. So, ano na? Nag-50 dahi makalitra kag XL. Chart. So, shake ni siya. Watermelon, forever favorite. Ato itap. Oh my God! Please do it. Nakatap na ko pa mo. Awo dyan mga ero. Dayawa. Slash. Please do it. Sabang ero. So, mga onda og fries. Terra dai 210. Senior citizen 150. So, ano na? Wamini sound. Da. Uka ututunlan. Ang flavor ane kay chili barbecue o sour cream. The best on chili barbecue. I love it so much. By Potato Corner. Di pa naninot ang skin because of the Beauty Central. Thank you so much. Char. Pistage kayo mga iro dahil I'm so sorry. Eh, basta mapuyo kag mga dakan o squatter dahil dakan magkawatan dahil so dakan siya iro mga bisit kayo mga silingan ako. Fries, chika. Very light. Ganahan kag tingles. Dakan kag tingles. Aning kukuna ko dahil original ni siya dahil di ni siya acrylics. Sa right, kaya di man ko pwede mapataas kay nakuhaan man ko nag-makeup yung kong tao. Mas taas pa ako ang kuko kay sa brush. So, makuyawan na sila tayo. They will be like, oh my God. Charang kag tingles. Paminawon na kag nilo kaayu. As in like, oh my God. Like, oh my God, girl. Tingles. Pistil. Ngilo kaayo. Ngilo kay siya dahil. So, kawan kaya puntag Potato Corner. Sayang ang 210. Takan pa kay makawan diri. So, di na ko apliyon ang tanan kay kanamit ang manglayan ang lasa dahil kiatay. Oh, atong chika is cross ako mabalik og imong makeup videos. May mo kong makeup videos mga around next month. Ideally di ay after anay na post. Mga makeup day ko kay ano kay ipa-laser treatment. One second session na di ay ko day. Awa ko skin. Napi mga imperfections pero di na siya like grabe past before. So kanila na kayo pila ni tag 5 maguro ni. Diba? Tingles jud siya day. Mura jud ko buang day.
God. Nawag siya day. Char, di siya ipakita, girl. Just mess. Nga, di makamatubag. Eh, noon, saan masagta eh. Nawag ito, mag-studio ito, di na ako matubag. Ayaw kitang pilitin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Gemma, day. Wala na to eh, kanang. Ate eh, nakuha na noon ko da. Wala na ko siya tagda kay. You know na, Gerald. Feeling guwapa. Anyways, kanang, I just met him like mga pila ka months ago. Ew, ano ni chika ko, ana. Ay, wala na, dita mo chika na kay kabaw ko. Wala rami day. Kwarta lagi apas, girl. So, okay na, normal na para na ako, girl. So, ano na. Ambisyosang sulutera! So, muna, ay lang ka-wonder kisa to siya. Eh, amot lang sa char. Char! Murag true. So, anyways, magpadayon na tagkaon, day. Kaya ako na siya nag-silent akong phone, kay kasi manawag siya balik, day. So, ako ang tang kinaman siya ko'y ersing sa akong dila, day. Sa akong tang. Mutihog piyan ni siya, day. Pero nga tihog, day, kay tingles. Kanang kuhan kayo siya, day. Kanang ilo kayo siya, day. Di ba ilo kayo? Muna, day. Mabuhat, maminaw siya kag earphones, day. Kay walay mo siya kitiri, day. Kay musuko ang mga squatter na silingan, girl. Ano na? Baka naman, sponsor, lifetime, charot. My favorite, di ko na itong super sticks kay hupas, day. Hupas sa siya kisano. Feel ako manungog ang electric pan. Pa nagkitawag din ang init among sala. Ano akong pinaka-favorite na sound? As in, like, kanam ito magtingog ang katre. Charot. Mura siya kong buwang, day. Nakoy carrots. Kimpit. Muna na ako at the end of video. Oh my God. So, mura na siya, day. I hope you guys enjoy sa ko ang ASMR. First time jud ha. Wala jud ko nag-take 2, take 1. Go with the flow. Napay makaon dire, so ako rin i-save later. Basta ganun ko mo try og kuan. Doing makeup, sa to eh. Doing makeup ASMR. Basta mo ang comeback is real. At least ang himo ko content different. Kasi mo ari ko balik ko day na pagwapa na sad as in that. So, maora na siya, day. See you in my next content, promise. Mag-post na dyan ko frequently. Sakto ba? Frequently? Basta ma-chess ko. So, mura na siya, guys. Please wait lang. As in, like, I miss you so much, Shad. Gemma! Plastic, you know? Bito, wait, Gemma. Wait, what about Gemma, day? I miss ko andyan making videos. I miss ka ng reading comments na kabaw jud day na usahir ko maka-reply. Okay, nabas ako ibuhat na other stuff day. Nag-makeup, sa ko people, appointment, or busy siguro sa pambalay. You know what I mean? So, mura na siya, guys. Hope you guys enjoy. Like my page. Subscribe to my channel. Okay, na-post ako video na mga white kwenta dito, day. Pero sooner or later, basta makapost na akong serious. We don't know. So, mura, guys. Hope you guys enjoy. See you in my next video. Like my page, ha? Bye! Goodbye! Ah! Sagita!